Carwax Floor Wax, ang #1 floor wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Matod pa ni San Pablo ang usa sa mga haligi sa atong Kristohanon nga pagtuo. Sa unang Korinto Kapitulo 5 versikulo 8. Busa sa ulugon ta ang kumbira o piyesta sa walay paggamit sa pan nga sinambugan sa daang patubo, nga mao ang patubo sa sala ug kalaw-ayan, kundili sa pan nga walay patubo, ang pan sa kaputli ug sa kamatuoran. Okay, mga tinahod nga tipaminaw atong gibasa pag-una no sa atong laing hugna karon sa tulumanon kahayag sa pagtuong Katoliko. Nidiretso ta sa unang Korinto 5:8, diin naghisgot si San Pablo sa usa ka kapistahan, usa ka pagsaulog nga matud pa niya sa ulugon ang kumbira sa walay paggamit sa pan nga sinambugan sa daang patubo, nga mao ang patubo sa sala ug kalaw-ayan, kundili sa pan nga walay patubo, ang pan sa kaputli ug sa kamatuoran. Naghisgot si San Pablo diri og kadtong pista nila sa daan pagali ning kasabutan nga pista no karaan, kanang kapistahan nga gitawag og the Feast of the Unleavened Bread. Kanang magpista sila ba nga ilang ipakita as a sign, no? Timailhan nga dili sila mogamit o dili sila mukaon o dili sila mogamit og pan nga naay patubo. Ngano man kay kana gong igpapatubo no sa atong pagtuog yun, bikan pa yun sa karaan pagtuong Hudeo, kanang patubo gisimbolo na siya sa sala. Kanang igpapatubo. Hinoon literally usagoy dautan anang igpapatubo nga ato mo po nang magamit, di ba? Dili na siya kanang dautan. Pero kung maghimo galitag mga simbolo sa pagtuo pa sa daan pagani gikan pa sa daan, kanang igpapatubo gisimbolo na siya sa kanang sala. Unya nag-ingon si Pablo dinhi no, iyang gi-emphasize dinhi sa unang Korinto 5:8 nga sa ulugon ta ang kumbira o piyesta sa walay paggamit sa pan nga sinambugan sa daang patubo. Now nganong ato ning giuna pagbasa no? Tungod kay sa atong pagpadayon karon, kinahanglan atong sayron kung ngano nga ang atong pista karon dili na gyud parehas gyud sa daan. Di ba? Lahi naman atong mga pista ron. Ang atong mga pista ron sa Katoliko no, kasagaran gyud no.
Daghan yun ni kayo nga pagsuulog na to. Kasagaran yun, naka sentro sa kapistahan nga gipahidungod sa kamatayon sa usa ka balaang tao, o santos. Di ba, pares anang magsaulog ta sa kapistahan ni Senior San Vicente, San Antonio. Uguban pang mga pista nga atong gipahinungod sa kabalaan sa maong santo o balaang tao. Nga naman na. Now, ang Catholic God nga exegesis kung maghisgot tag mga kasaulugan, kinahanglan aduna na gyud ni kalainan kung ikumpara sa daan. Nga naman, kay sa gikaingon na nato nga atong katubang gihimo natong background nga ang bag-ong kasabutan lahi sa daan, no? Gitagna na ni Jeremias nga ang Dios himo og bag-ong kasabutan nga dili sama sa daan. So, sa bag-ong kasabutan, mag-expect ta og mga kabag-uhan. Mo bitaw nga katug yung paghinay-hinay og sugod ni Kristo sa iyang New Covenant nga katawhan, New Covenant religion, di ba? Doon na siya gihinay-hinay nga gipang-usab. Kay moog yun na nature, moog yun na kinaiya sa bag-ong tugon. Nga dili yun mahisama, dili yun sama sa daan. Mao nang si Kristo naghinay-hinay siya pag-usob. Pero dili noon gulpe, di ba? Dili gulpe. No? Nga naman, kay katong dili pag yun hingpit siya nakasugod sa iyang New Covenant Kingdom, labi na katong sa bata pa siya nga iyang gi-practice tong daang tinuhuan kay usa man siya ka Hudiyo, kay ang iyang pamilya Hudiyo man, di ba? Mainiton siyang nagbalik-balik sa kanang Saturday Sabbath sa mga Hudiyo nga muapil siya. Dayon kanang tigtambungan po siya pista sa karaan, di ba? Tigtambungan po siya pista sa karaan. So mao na nga iya ginang gituman, wala niya guba ang balaod sa mga Hudiyo. Pero timan-an kana galing giingon sa Mateo 5:17 nga wala niya guba ang balaod sa mga Hudiyo. Wala na magpasabot nga dili maghimo gyud og bag-ong kasabutan nga lahi sa daan. Mao ni timan-an nato mga tinahod nga tigpaminaw. Kay si Kristo, iya ginang gituman ng balaod ni Moses. Pero timan-ing kanang balaod ni Moses, dili na maghangtod. Dili na maghangtod. Kay naa may bag-ong kasabutan nga lahi sa daan. Mao na nga, kana galing pag-observe sa daan, nga kasabutan, no? Balaod ni Moses, si Kristo gani mao gyud nakatuman niya na. Si Kristo gyud mao nakatuman ni ana, pero iyan nang gihinay-hinay nga duna nagi pag-usab kay dili lagi magpadayon ng daang kasabutan. Kay naa sa buhat 13:39 ang Kristiyanos, ang New Covenant people of God, no? Kitang mga Kristiyanos dili man kuno ta matarungon sa balaod ni Moses, no? Labi na kung basahon ninyo ang hubad sa King James Version sa buhat 13:39, giingon diha nga we are not justified o dili kuno ta matarungon sa balaod ni Moses. Ano man, kay lahi manggod ang barometro sa bagong tugon. Kristyanismo man. Unya ang Kristyanismo nakabase man gyud sa panudlo ni Kristo diha sa gospel. Nga lahi ra ba gyud ang panudlo sa gospel, di ba? Gani kung magwali siya sa adlong Sabado sa sinagoga sa mga Hudiyo, di ba maklaro gyud nga lahi ang iyang gipangtudlo, aduna gyud kausaban. Kay kung wala pay kausaban nganong masuko man tong mga Hudiyo? Di ba masuko mga Hudiyo kung magwali si Kristo? Kay lahi kay siyang tinudloan. Kay sa iyang tinudloan, gipasabot niya nga mahimo naman kanon ang tanan. Di ba? Diya sa Marcos 7. Hinay-hinay na nag-usab si Kristo sa bagong tugon. Kay lagi ang kanang pag-obserbar sa Sabat kinahanglan matransform na sa Kristohanon gyud nga ideya o kana bang katumanan nga pagsaulog kay katugong daan siya do pamantulandong pamanto, di ba? Nagisgutan ni Pablo sa Colosas 2:14-17 nga nag-ingon siya nga si Kristo katong katong iyang kamatayon sa krus, nung dito niya gilansang tong mga kabalauran sa daan. Gitapos niya sa krus katong ilang kasabutan. Dayon mao nang dili na kuno ta mutugot nga hukman pa ta og unsa atong kanon. Dayon
giapil manggalian ng Sabat. Nga naman, kay katong karaan lagi, giisip to nga landong siyado, kay doon na to'y katumanan sa bag-o. Di ba? Parehas gud anang tuli. Seremonyal man ang tuli, no? Seremonyal na, no? Kanang tulion ka, aron ka masakop sa ginghirian, na sa daan. Pero, daan man na, ang katumanan ana sa bagong tugon, kuan na, bunyag, bautismo, gisgutan na ni Pablo sa Colosas 2, 14, Colosas 2, 11 ug 12, di ba? Mga tinahod nga tigpaminaw. Nga naghisgod siya circumcision of Christ. Pero pag sulti niya sa unahan, ingon siya nga, baptism, bunyag. Oh. So mauna nga, kinahanglan matuman na, kay usbon man na sa bagong tugon. Sa dihang natuman na nga, nausab na ng circumcision nga entrance sa kingdom, nahimo ng baptism, dili na sabton nga giguba ang balaod, kundili gituman gihapon na, kay ang fulfillment god mao man ang Kristyanismo, mao man ang universal teaching ni Jesus Christ. Kay katong daan lagi, kuan man to, isipon man to nga landong shadow. So, kanang mga balaod gali nga ang iyang dating dunay ceremonial, juridical, disciplinary, maunay mga usob, kay bag-o namang kasabutan. Pero katong mga moral law, kay common man to, prasan ang dili mangawat, dili ka manapaw, hindi ka magbatunog laing Dios, kanang nasa napulo ka sugo. Kana hinoon, kanang mga balaura nga ang iyang nature moral, moral ba ang iyang dating, na i-absorb gihapon na diri sa bagong tugon, kay mo man gitawag na tug common law, natural law. Hindi man yun na pwede usbon sa katawhan sa Dios. Kasi anang mangawat, alang-alang usbon nimo nang nga pwede na ta mangawat. Klaro kay na nga agi siguro sa morality. Dili ka manapaw. Pero kanang ipatunong ng adlaw sa pagsimba. Naana siya kana ang ceremonial element. Pero sa anang Sabat, naana siya ceremonial element. Kaya kung wala pa na ceremonial element, nganong giapil na ni Pablo paghisgot sa iyang gisgotan sa Colosas 2:14-17, giapil niya sa mga ceremonial. Di ba? Giapil niya sa mga ceremonial, nga matod pa niya landong shadow. Ngano manggod? Kaya kanagong Sabat, duha manggod na ka elemento. Di ba? Ang Sabat, duha ka elemento. Una kanang moral. Kana yung sa usa ka semana na agay day of worship. Di ba mo na yung moral sa Sabat? Ikapito na siya kaadlaw, human sa unom kaadlaw sunod-sunod nga trabaho. Dili na siya necessary ligod nga 7th day of the week. Ang pag-ingon nga 7th day of the week na, ceremonial na siya nga element sa Sabat. Kay ang Sabat god sa balaod, wala man maghisgot nga kinahanglan musugod yung trabaho sa unang adlaw semana. Di ba? Ang Sabat, iingon sa unom kaadlaw mo trabaho kamo sa ikapito pahulay. Sa ato pa, kung kanara nga statement sa balaod, wala diha mag-specific nga kinahanglan unang adlaw gyud ta sa semana musugod og trabaho. Ang Sabat diha giingon lang nga ikapito na kaadlaw human sa unom kaadlaw sunod-sunod nga trabaho. Sa ato pa day ang Sabat nagdepende unsang adlaw ta musugod og trabaho. Kanang atong day of worship na sa karaan, sa Old Covenant, ilan nang gipatunong pod sa unang adlaw sa semana na to, kanang musugod og trabaho. Mo nang gitawag na tug Domingo, mao nang ikapito nila kanang Saturday. So kay ceremonial man ang pagpatunong sa ikapito, mao na nga mailisdan gyud na pag-abot sa katumanan ana. Mo bitaw sa katekismo giingon na nga ang Lord's Day Sunday, fulfillment of the Sabbath, kay mao man ay katumanan sa Sabat. Kay katong daan, landong man na, klaro kay nang giingon ni Pablo sa Colosas 2:14-17 nga katong ilang mga Sabat, pila man gali tong mga ilang tinuig nga Sabat. Ang Seventh-day Adventist lang, kay ang ilang baruganan, kanang weekly Sabat, ipabilin man yun nila nga Saturday sige, 7th day of the week sige, mo nang doon na sila giusob, gidugang nga pagtulon-an diri sa Biblia. Kanang maingon sila nga, ang gipasabot diha nga gitapos kay landong, kana rang mga yearly Sabbats. Wala giapil ng weekly. Kana mga igsoon, klaro kay nang addition, pagdugang nga pagtulon-an sa Biblia, kay wala ingon ana nga teaching. No? Gani sa tradisyon, klaro na nga kanang weekly Sabbath na apil na.
Katong ilang Saturday, Sabat, landong yun na siya. Mabitaw si Obispo Ignacio, disipulo ni San Juan, na sa church history, gaingon nga, dili na lagi ka ng Sabat nga ang iyang gipasabot Saturday. Kay Lord's Day nga Sunday na, no? Di ba? At ang iunya ninyo kung madiscuss na ko na pag-ayo diri o bisan sa sangka sa katarungan sa tulumanon diri sa RMN, kanang taga-Launa gani sa hapon, ug sa tulumanon pod sa Catholic Faith Defenders alas 8 sa gabi, matag Domingo. May iskutan gali na ko na. Oo, diya, no? Nga mauna nga ang katumanon anang Sabat gyud. Kay landong man tong daan ang unang adlaw simana na. Diha na gipatunong ang ikapito. Mao bitaw sa katekismo gitawag og seventh day nga kung atong sabton mao ang new seventh day, no? Ang unang adlaw simana. Now, nagpabilin nga ang Domingo unang adlaw simana. Ha? Unang adlaw simana. Pero mahimo na siyang ikapito. Mahimo na siyang ikapito kung ibasi nato nga kanus ata musugod og trabaho. Sa ato gong panahon ron ang atong first day of work Monday man. Di ba? Ang atong first day of work o unang adlaw sa trabaho Lunes man. So ang atong ikapito Sunday. So, mohaom gyapon diya sa Muralo sa Napulo Kasugo nga ang Sunday mahimong ikapito. Mahimong ikapito ang Sunday kung musugod ta og trabaho sa Lunes. Kay kanang Sabado, ikaw nung pamana kung musugod tag trabaho sa Lunes, di ba? Mo lagi kay gitapos man tong Jewish Sabbath, no? Kinahanglan usbon yun na sa bag-ong kasabutan kay landong man to. Kay landong to, gilansang man to sa krus, gitapos man to sa krus, but pasabot ha, ang ceremonial element sa balaod, gilansang ni Kristo sa krus, gitapos. Ang Seventh-day Adventist, gikasubo ko sa pag-ingon, no? Ambot, diwa po siguro nila tuyo, honest mistake lang siguro. Lahi man ang ilang gilansang. Imbis gilansang kay gitapos sa krus, ang ceremonial element sa balaod, di ba? Kay bag-o ng kasabutan, ang ilang gilansang o gipatapot yun. No, ang ilang gipatapot yun, gandili yun mawala, kana mang 7th day of the week. Ilang gipatapot ang 7th day of the week kung Saturday sa 7th day after 6 days works. Timan ni lahi biya nang moingon tag ikapito ka adlaw human sa unom ka adlaw sunod-sunod nga trabaho o ikapito ka adlaw sa semana. Unsa may kalainan ana? Ang kalainan nga kanang 7th day of the week o Saturday is specific. Di ba? Diya sa semana, ikapito ka adlaw sa semana. Pero kung moingon kag 7th day after 6 days works, lahi na, depende na kung asa ka musugod og trabaho, di ba? O unom ka adlaw trabaho, ikapito pa hulay. Na kung musugod ay kog Martes, di lahi ang ikapito. Kung musugod og Miyerkules, lahi po ang ikapito. Now, sa daang kasabutan, gitunong na gyud sa 7th day of the week. Di ba? Oh. Pero kay landong man tong ilang Sabat, siyado man to, subot pa sabot, doon na na'y katumanan, nga lahi na sa bag, okay, bagugod, di ba? Hindi, amayon sila asa mabasa, biritas nga, gibalhin na, giingon sa Diyos nga gibalhin sa Domingo, now, balik-balik na nga, ilang manggalit ng basahon sa mga referensyang Katoliko, nga moingon sila nga, obispo mismo, nga Katoliko, gaingon nga, ang pare, ang obispo, ang Santo Papa, nag-ingon nga, udili gyud mabasa sa Biblia explicitly but pasabot litra por litra nga ang Dios nag-ingon nga ibalhin nag Domingo na tinuod man na ang but pasabot anang explicit gud litra por litra wala gay mabasa nga gibalhin ng day of worship gikan sa Saturday to unang adlaw semana nga Domingo wala pero naay masabot. Kinigong Biblia dili manggutanan litra por litra na ay masabot kay landong man tong karaan but pasabot no but pasabot matapos na siya gyud meaning mausob gyud na sa bagong tugon pras gud anang kuan tuli ang katumanan anang tuli buniyag man nya isipon day nang paglapas sa balaod kung nabuniyag na bautismo na o pagtuman ang pagsabot ana kay kinahanglan mausob man gyud na unya kay katong Jewish Sabbath landong man to. So, gipasabot nga na ginay kausaban, meaning nga malahi na sa bag-o. Di ba? Mga tinahod nga tigpaminaw, unya nganong gipasabot yun ni Kristo, dili litra por litra ha, nganong gipasabot ni Kristo nga Domingo.
Domingo. Simple ra kayo, no, kung inyong ayuhog tuon ng tradisyon sa mga Kristiyanos. Gipasabot ni Kristo bisag wala siya maingon litra por litra gyud sa Biblia nga ibalhin nag Domingo. Pero gani, no, sa dunay kana galing exegesis nga nabasa nako, speculation ra noon. Kay dili man kuno tanan gisulti ni Kristo na sulat sa Biblia, no, kanang sa Juan 21:25 gipasabot diha nga dili tanang gibuhat niya. Yang gibuhat either manudlo ra man siya magmilagro, di ba? So kay dili man kuno tanan na sulat Juan 21:25 posible nga explicit yun yung gisulti ni Kristo nila nga kini kay landong man so ato ning ibalhin. Pero kana spekulasyon lang na siya. Ngano man kay ngano man kung nangasuko man gud tong mga Hudiyo. Di ba? Kay katugong mga Hudiyo nga wala mo dawat sa Christianity, dili mo sugot og usob-usob. Di ba? Dili mo sugot og usbon. So, di ba mo manggali nga ihulog unta nila si Kristo sa pangpang. Okay, si Kristo kay bago na laging kasabutan, igor siya gatuman. Kay ang pagtuman gud sa balaod, dili naabot mo sabot nga parehas na gyud tanan. Ang pagtuman sa balaod adunay changes. Kay giingon diha sa Hebrehanon 7:12, no, Hebrehanon 7:12, kay ilisan ang pagkapare, ilisan usab ang balaod. Di ba? Timan niya, Hebrehanon 7:12, kay ilisan ang pagkapare, ilisan usab ang balaod. So, si Kristo mo nang nag-introduce mga kabaguhan, pero iyan ang gihinay-hinay. Nagtuman siya at the same time, hinay-hinay po siyang gausap. Mao manggali na si Kristo kay Hudiyo man to, iyang girespeto ng Jewish Sabbath. Pero doon na sige pang usab kay dili na istrikto ang iyang style sa pag-observe. Dili pareha sa karaan sa mga Hudiyo. Nga kung makalapas gani ka, patyon ka. Di ba? Pero pag abot ni Kristo, giusab na niya kay gugma. Dili na, patyon, tagaan nag-chance. Si Kristo doon na sige pangusab. Nga gani gisabot sa mga Hudiyo nga galapas kuno siya sa adlaw igpapahulay, dili man na mao. Kanang mga kausaban nga gibuhat ni Kristo sa bag-ong kasabutan, pag-observe sa Sabat, mao nay fulfillment nga pagtuman. So dili na isipon nga paglapas. Mao nang sayop nang moingon ang mga Hudiyo nga naglapas si Kristo. Now, mahimong ingnon na to nga sa pagsabot sa mga Hudiyo galapas si Kristo. Pero sa pagsabot nga Kristohanon wala, gatuman si Kristo. So kanang mga kausaban nga gibuhat ni Kristo, isipon na nga pagtuman, dili paglapas. So kana pong pagbalhin gikan sa Sabado o Saturday ngadto sa Domingo, kuan po na siya, fulfillment po na, pagtuman na, kay kinahanglan mausab man na. So, ang mga Seventh-day Adventist, kung uingon sila nga paglapas sa sugo ang pag-usab gikan sa Sabado ngadto sa Domingo, pagtulon-ana nila. Kay sa Catholic exegesis bisan sa Biblia, no, logical nga kanang pag-usab pagtuman na sa sugo. Kay doon na lagi pag-usab. Nakaron ni background gihapon taan ang kausaban sa Sabat, ha. Wala pa gyud ta mo sentro gyud sa sumpay gyud atong logic o wisdom anang mga kapistahan na turon nga lahi na, nga bag-o na, no? At ang ilang ninyo sunod Domingo, no, kung itugot sa Ginoo nga mapadayon gihapon atong tulumanon, no, kay kanang ato mga pista ron mao po ni fulfillment, katumanan sa daang mga pista. Kay katong pista gud nila sa karaan landong unya nganong gipili nato ng pista sa mga santos, kay ang ato gong pista sa mga santos nagsintro sa kabalaan sa mga tao, sa mga santos. Unya si Kristo particular anang binuhatan, kabalaan kanang pagtulun-an mahitungod sa pagkamatarong. Di ba sa Roma 14 gahisgot si Kristo nga angging herian, gahisgot si Pablo nga angging herian ni Kristo sa bagong kasabutan dili pagkaon kun dili pagkamatarong. Nya kana agong pagkamatarong nanudlo si Kristo unsa na diri sa bagong tugon diha sa Marcos 7. No, Marcos 7. Unya kung ato ra bang sabto na nagsintro na sa kaputli kanang kabalaan. No, kung kadtong ilang fiesta sa karaan nga unleavened bread kanang dili mo gamit og igpapatubo, mo to ilang pista sa bagong tugon giusab na sa mga authorities ug kana gyung gipahidungod jud sa mga tao nga nagamping jud nga maputli, mao man ang mga santos. So kanang ato mga pista ron sa mga santos, klaro kay na nga mao nay fulfillment, katumanan sa mga pista sa karaan. Kay katong karaan po nga pista landong man. So ang katumanan ana kana mga pista ron nato sa mga santos. Mga igso nato lang gisugdan gamay, ha, pero wala pa gyud ta mo makatouch gyud, makahisgot gyud sa iyang detalye, no?
No, kaya wa naman tayo, wa naman tayo oras, no? So, atangin lang ninyo po, diri sa atong tulumanon, no? Ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Okay, wa naman tayo igong panahon. So, sa ngalan na lang gihapon, no, sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, sa atong mga kadagkuan sa simbahan, sa atong obispo ug mga kaparian, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. PSVR Tata RMN. Aduna ta! Buy one take one na ang antipara sa mata sa ProSight Optical, your professional eye care provider. Ang ProSight Optical nagpaygayon sa ilang try-month sale promo gikan sa bulan sa June, July o Agosto tuig 2019. Libre pa ang motorized eye checkup. Dalaha ang inyong mga mahal sa kinabuhi sa ProSight Optical. Anaan na himutang sa Quezon Avenue, corner Mabini Street, Barangay Bara, Dipolog City. With telephone number 212-9502. ProSight Optical, ang maalagaron o mabiabiyon nga optical sa Mindanao. Tugaan be all the glory. Mula sa #1 na smart dishwashing paste Ang galing mo. with over 80% more cleaning power kaysa leading liquid brand sa presyong mas abot kaya. Smart, ang galing mo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Smart, ang galing mo. Kaya ikaw ang number one. Smart dishwashing. Tanggaling galing. Smart dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World class quality.